Gikan sa church in Sibagat, Nikki Eris. Kalay ko ng Ginoo mga igsoon sa dili pa ko magsugod mo pailailaw na ko kay pasiday na doon ko sa mga kailan ko sa inanin ako. Ako na sa ikan sa church sa Sibagat karon nagsasay ako ninyo mo sa kalawasan. Kinsa man ay ang nagatimuha para makaluwas ta. Unang Timoteo 2:3-4 ang Diyos mo ay nagatimuha para ang kanang mga tao mangaluwas unta o manatakapot sa kaibalo sa kamatuoran. Nganong nagatimuha man ang Diyos na para sa kaluwasan ng mga tao kung kayo magkasasala at tanang mga igsoon. Kaya kini sala ang mga igsoon maunin ang salahan na panunod nato kang adan o kang iba. Kaya sa pagbuhat, ibuhat sila dito sa tanaman sa Eden dahil sa Genesis 2:15 ngadto sa 17. Pagbuhat nila dito sa tanaman sa Eden, ang sugo sa Ginoo nga makakaon sila sa tanaman sa kahoy, apan ang dili pagkaon katong bunga sa kahoy nga sa pag-ila sa bayo sa lautan. Unya, moray sugo sa Ginoo nila mga igsoon. Unya pag-abot ka sa Eden, malalang maninintal ang dako. Mo gay ang mga tao karon sa kasuko nila sa Eden, kauno na nilang alas, alas ko. Masunod na sila. O, maninintan ako. Kaya sa Genesis 3:1 at sa 6, ang itinaw, si Iba man ito ang nakikatubang sa Eden, sa iingon sa Eden. Diyan, ang sugo sa Ginoo, dili mo pagkanon niya ng bunga sa kahoy sa ila sa mayo sa dautan. Kasi kaya diyan mo kaon mo, mamamatay ka mo. Dili ka na tinuod, balik sa Eden, mga igsoon ang sugo sa Ginoo gibali ditintal sila sa bitin. Ang sa Ginoo sa bitin. Sa dihang mutaon kamo niya na mga buka ang inyong mga mata o maisama kamo sa Dios nga makailas sa maayo o sa dautan. Nindot kayo ang istorya sa bitin o makatintal gyud ba. Wala nga nadali gyud si Iba ang igsoon. Dikuha siya og bunga sa kahoy dayon ikaon siya o gibangitan niya si Adan. Dito nagsugo ang ilang sala mga igsoon. Kaya nakalapas na sila sa sugo. Kaya kung sa madali ang kahulugan sa sala, unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao'y paglabas sa sugo. Mao na mga igsoon na umikan sa sala nga atong napanunod kang adan o kang iba. Bisan kung saan ako pagmatarong-matarong, doon na kita sala sa atong sulod sa kay pagkaliwatan mata ni Adan o iba, mao na kita panunod sa sala. Kay kung atong ginikanan doon ay kalubian, ang mga anak ay ang masunod. May lang kalubian ang atong masunod kay makapakuprasta. Unya kay salaman sa mga natin. Makuha ka natin yung kita rin makuha. May lang nasa pusod, nasa tiil, kay kundi na nato lihaan ang malubod na. Unya kay mama sa sunod sa bahay sa atong lawas. Sini ba yung sa Roma, nasa sulod sa bayan, sala, nakikaway, sala balaw, sala na nagulog sa bayan, lawas. O naka, saan na ito pagwarin? Isa-usawa na ito pagwarin, tama ka sala na panunod sa ato, kung alam o iba. Mao naka, hindi ka kapoy sa Kristo sa kasing-kasing, di nato ni magaya o buhang itakitara. Mao naka, aron ka maluwas, o doon. Armas sa mga magwawali kasi nagtungog ang mga sundalo ng armas. Ang ilang armas na M16, bangay na patay. Ang armas ng mga sundalo ni Kristo ng mga magwawali, M16-16. Bangay na buhi. M16-16. Marcos 16. Ang magwawali. Kasi katingalan ko sa akong pagpuyo ng Kristo sa kasing-kasing. Nga, buwan tawar na siya. Pero sa pagkakataon niya, siya ang Diyos. Kaya ngunit ang Diyos Espiritu. Tungkol sa salas ng mga tao, siya ang pagkatao, mga tao na si Kristo.
Kaya karon pagkabanahon niya, nahimo na siyang espiritu nga maghahatag o kinabuhi. Unang Korinto 15:45. Ang unang tao nga si Adan, nahimong binuhat nga buhi. Apan nagkatapos ang Adan, nahimong espiritu nga maghahatag o kinabuhi. Pasensya na mo sa akong tingog ang pero kay giubong mo ko. Kuya si Kristo sa kasing-kasing pinagi sa pagtuo, isa may trabaho niya sa atong kasing-kasing, siya ang nilo sa atong sala. Sa pagtuo, niluan, tuwa at sinindi. Yung niluan ang atong kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo. Dahil sa pagnulsol palaon, tuwa, Chris, di sinindi. O magnulsol ang mga mapala, hindi mo sila. Dahil sa pagpapautismo, pasayloon, tuwa, Diyos, kantay, so, pagpapautismo sa ngalan ni Kristo, alang sa pagpapasiluan sa itong mga sala, o madawat ninyo ang gas ng Espiritu Santo. Kaya dili lang ito mga eksol nga iyang diniluan, pala, iya ba dihugasan? Pinagi sa pagtawag sa ngalan, iyang hugasan buhat, Bandilos 16. Kaya sa mga punong masalaan at katang, katong daraan nga sala. Diyos Pedro, 1:9. Wala nga rin ako makaya mga eksol, kita rin matangkal sa masala ng eksol. Si Kristo mismo ang natangkal sa atong sala sa atong sangkasing. Pinadayag, 1:5. Unya, kung nadawat para ko ang ngalan ni Kristo, pagkisa ng mga membro, dili ang membro mga igsoon. Buwan ang 12, magkakatagahon ng mga himong mga anak sa Diyos, magdawat ko sa iya ngalan. Unya, base ang mga tumalang sa baptismal certificate na laman, o dili sa Lucas 10:20, sa langit ang sulat ng mga tumalang. Mga isang masintiyan talaga sa kutan, mag-save ka, wala yung pakawan nato sa iglesia nga naman. Isa may isa ka sa langit, anong ibig na dapat pangalan? So, kaya mahimo na tangkaan sa Diyos, asa man tayo butang, sa iyang panimalay nga tungkol. Kaya kung sa sila itong so, pagkatulong ang kung aking iglesia, Matthew 16:16. O sa unang Timothy 3:15, kung malaman ang galing ako, ikaw na galing ibalo na sa pagkumala, balay sa Diyos ng maon. Siya, ito na sa iglesia, tayo butang magsulat nila. Praise the Lord, hallelujah. Salamat.